Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Sa una sang pagbasa gihisgutan dinhi nga dunay tubig nga nagdagayday gikan sa tuong bahin sa templo or the east side sa silangan. O kining maong tubig nagsigig agas na nag-anam og kalawom hangtod nahimo nagyong suba. Nya matod pa diri sa unang pagbasa, ang tanang kahoy nga connected aning maong tubig magsigig pamunga, makaon ang ilang bunga, unya tambal ang ilang dahon. Pasabot mahimo silang mapuslanon. O kining maong tubig, mga igsoon, mao ni si Jesus. Unya ang atong baha kaning gitawag og linaw sa makaayo nga tubig, mao ni siya ang atong 7 sacraments. Kay kanang gitawag og naabli nga tuong bahin sa templo nga naa nag-agas ang tubig, mauna siya ang kilid ni Jesus nga gidugsak sa bangkaw og niagas ang dugo og tubig. Nauna to di ba ni naalagi na ano na sama din ni ani lingay mong tupad ina sugot kag dugsakon imong tuong kilid, sugot ka ang dugsakon ba? Okay ni mo? Dili. Wa mo'y ayong. Pagbunyag nato, muratag mga kahoy nga gitanom diha ni ining maong sapa. Kay niambit naman ta sa nagbaha nga grasya sa kilid ni Jesus. Ako nang gikaingon, mao ni ang 7 ka sakramento. Nga ang unang sakramento mao ang bunyag. Mo nang matanom na tadiha nya expected sa nga mubaha sa tangadto sa uban samas mga kahoy nga nagtubo didto nga magsigig pamunga, mamunga sa doon tatag mga bunga nga makaayo sa atong isig katao o mahimong tambal ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Sa ato rong mga politisyan sa Team Marcos, Team Duterte, mao man ni ang atong major nga mga team sa politika karon. Kinsa Manila ang dunay bunga nga naghatag og kaayuhan sa mga tao, ang Team Marcos o Team Duterte? Ay lagtubag diha las inyong kasing-kasing. Unya human og mamili tag kandidato manaa mas Team Marcos or Team Duterte, kinahanglan nga atong pilion kadtong naghatag og maayong bunga, kanabang nakalipay natong mga Filipinos dili makasubo. Pero di man gyud maingon malipay ang tanan, at least ang kinabag-an. Nya unsaon man pagkalipay sa kinabag-an, basta ang atong leader masimbahan man o maggobyerno muatiman gyud sa nanag-antos kaning labing ubos. Muna si Kristo man ang ato sang model, siya ang tubig, pero siya sa dangatong model sa dihang nagpakatao siya, isip atong leader, muna siya makabuhi nga bunga ang paghatag o kalipay sa atong isig katao. Gilingay mong tupad, yung nalipay kang nagtupad ta. Nalipay, kanang wa mulingi, murag wa ginay bunga. Muna si Kristo, model man siya nato, unsa may ang gibuhat. Wa siya kaila sa tao. Ang tao sa duwa kaila niya. Pero kining tawhana nagantos sa sakit, paralyzed siya, 38 years na. Why nagpakabana niya kay daghan sa kay ditong masakiton. Niya gila-ila ni Jesus, ana, luoy in town kaayo, ingos Jesus. Ako na day ka, 38 years nga paralyzed, maulagi Lord.
Mao lagi sir, ana. Siya niya gusto pa kang maayo. Ana. Kung kamo pa'y pangutan-on ni Jesus na kay sakit 38 years na, gusto pa kang maayo? Ayaw na lang, tiwasuno na. By that time, na 38 years na kang nagikalakaw, murag tiwasuno na manggana, ay na lang pangandoy. Pero si Kristo, wa siya maghuwat. Kaya niingon mang tao, wa man ko'y makaalsa na ako padong at tos tubig. Kaya mulihok man tong tubig, basta mo gawas ng power kunos Ginoo dito. Dadon na tong masakiton, basta mahumol ka dito, nga nilihok ang tubig, kana maayo ka. Siya, maunhan naman siya, maalihan man, digit siya katos maus tubig. 38 years na siyang kasigig suway-suway, ana. Looy, no? Kitang mga Filipinos, pila nakakatuig na nag-antos ta aning atong hunger. Kita ba mga Filipinos? Akong nadunggan, gasugod ni atong Marcialo, nga daghan kay tagpag-antos din is Pilipinas, maubita tong siging demonstration, hangtod nag-people power. Kanus aman tong nag-people power ta? 1986. Ana. Gikan ato hangtod karon pila na katuig. Kamulay kwenta dia. Sobra na 38 years oy. So ang Pilipinas karon gaantos og maayos, kagutom, sa kalisdanan, unemployment, ana mo na mangita tag mga leader sama ni Jesus nga mutan-aw sa kalisod. Ang problema ros Pilipinas, dili si President Duterte nga kinahanglan gyung ipriso sa ICC, dili si Vice President Sara nga kinahanglan gyud nga ma-impeach, dili sad si President Marcos, dili sad ang mga senador or mga congressman. Ang problema nga atong atubangon isip mga Pilipinos, kinig yung kagutom, kining sala sa graft and corruption. Karon kanina sa mga terorista, mga NPA gipamatay ang mga tao na sad i-video pa naaroy bagong video nga ilang gipangpatay ang mga sundao, mga kafgo ba to, ilang gipangpatay gibidyohan unya gi-upload na agyod na ang ilang mga naong ambot og ipatawag ba ka na sa sana quadcom ba na kay hilig maganila mo patawag, fake news ba na o tinuod ba to? Wa ta kay bawo ipatawag unta na para maklaro kay sunan ka. Singgit-singgit pa mabuhi ang sa to ilang gisinggit. Nanay na kaning bisyo, kaning drugas karon na porti na sad, nanay na nag-video samtang nagsuyop sila ila nang himuong content sa ilang TikTok, sa ilang Reels. Prostitusyon, mga sala kini nga social sins nga mo'y problema gid nato kanig yung ingon ana labi na ng graft and corruption nangawagtang atong kwarta perting dagku ang kwartang nangawa ganita kay bawog hain gigamit gyud to nya pun-an dayon aning atong mga nangadaot nga environment mo nang kusog na kay tamo baha karon flash floods niya pay linog niya pay bulkan nga nibuto. Dili tao ang ato rong problema kung dili kahimtang og ang ato untang pilion mga tao, mga leader sama ni Jesus mutan-aw sa tinuod nga kalisdanan, dili magsigig pangaway sa iyang isig katao. Dinhi sa atong ebanghelyo si Jesus giayo niya ang masakiton. Tan-awa ra gud ang ilang mga leaders, ang leaders sa mga Hudiyo nasuko nganong giayo sa adlawng ipapahulay. Pagka mga buangon. Si Jesus nga mo'y nagtabang sa tao nga masakiton, ila na sa noong gustong patyon, kay nganog yung nisupak sa balaod sa adlaw ng ipapahulay. Usahay, masubraan ta ka legalistic, dili na hinuon ta ka kita sa tinuod nga problema. Og para nako mao ni nahitabo karon sa atong mga gobyerno, sige silang ginukuray ana siging hearing diha gagasto ra bata ana nya kana ra bang ilang gigastos hearing ang ato ra sa nang buhis
Nya wa gyud ma-address ang atong tinuod nga mga problema. Dili tao ang atong problema karon, pero kay wa man gi-address ang tinuod nga problema, dunay mga tao nga mipasamot sa atong problema. Mga leaders ra ba ni sila? Nya nang-apply ra ba ning uban ani og pa-re-election? Unsa man i-re-elect nato sila o dili? Kita nalay mag-igo. Muna mamalandong ta atong ampuan nga makakita tag mga leaders nga motabang gyud sa atong kalisod. Dinhi sa atong parokya unsa may tabangonon dinhi karon? Kusga. Kana nahibaw mo day mo nga slots ang atong problema. Unsa may buhaton ninyong naay mga naamoy tuburan sa tubig, inyo naamoy kwarta diha 100 pesos. 100 pesos raman ni nasa 500. Unsa may inyong buhaton sa atong slot? Paliton. Ana. Ikaw niya pa der kay maglisod na sad mi dire. Di lagi mo maglisod kay sama sa kahoy nga natanom sa kilid sa suba, dili mohonong ang pagpamunga. Na magipobre kayo nato dinhi nga slaughter. Di lang kumusultis ngan, nagtrabaho ni siya isip katabang, made ba? Made. Iya ginanggi paningkamutan kada sweldo. Nya kada semana man siya mo sweldo, kada sweldo mo palit gid siya 12 minus usa ka slot. Asa man? Sokol mo ani? Dugay-dugay na gid ni siya. Og nahimo gid na siyang consistent. Muna salamat kay sa ato mga slaughters. Mao ni ang ato karong update sa atong slots. Ang atong SBF DAG kaning atong paras kumbinto niabot ng atong halin og 54,048 ka slots, na apay 5,952 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya do na sad ni 16 slot challenge nga tag 8,504 na ang atong nadawat. Ang para sa atong Holy Week celebrations o sa fiesta kaning atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, niabot na sang atong halin og 14,406 ka slots, na pay 55,594 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 503 na sa datong nadawat. Daghan pa kay ni siya, no? 55,594. Niya ang atong gitarget ani nga mahurot unta ni karong May 3. Napay usa ka buwan og 2 ka adlaw. Kaya kaning hotdon. Mahurot kaning palit. Kung inyo lang yung ipabaha ang inyong bunga, tag 100 ra gud na. Niya ang atong itabang ni Father Arnel Ponce sa iyadtong simbahan kaning haligi para ni Mama Mary HPMM na halina na sa tag 8,958, na apay 3,042 ka slots nga available, na sa ni 20 slot challenge nga tag 2,000. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kay sa atong ginagmayng paagi. Wa ta maghunahunag baos except gracias Ginoo na malita ning slots. Nakahimo tag daghang mga nindot nga activities, nakapakaon tag daghang mga pobre, gani natukura na tog balay ang ubay-ubay gyud nga mga pobre nga way hapit balay tungod ni sa atong pag-ambit sa healing water of Jesus. Unsaon man nato ni pagpadayon, atong tan-awon kanunay ang panginahanglan sa atong isig katao. Dili ta magsigig tan-aw sa atong personal nga mga panginahanglan. Muna si Jesus wa magpasikat, ni exit gani siya, nya niingon dayon siya sa kaning tao nga naayo pag ikaduha nilang kita, ayaw na pagpakasala. Kay ang sala maoy babag sa atong pagduol, pag-ambit sa tubig nga makabuhi.
sala. Munang dunay ni first communion nato karon o ni first confession si wako kailaan limot ko, Maria. She is growing in Dubai. She cannot speak Cebuano but can understand a little. Pero she, with her family, very interested to be fully in communion with Jesus. That's why she sought to confess and to take First Communion this morning. So let's give her a round of applause. Thank you, Maria. And from then on, we hope na she will also impart to other people the graces, the way we also impart our graces to others as we continue communing Jesus in this Eucharistic celebration. Kaning atong pag-ambit ni Kristo dinhi, sama unta ta sa mga kahoy nga gitanom diha sa tubig sa Ginoo, mamunga tangadtos uban. Usa ni ana pagpamalit og slots. Ikaduha, ang pagpili og mga nasudnong leaders karong panahon sa eleksyon. Sa Dios non gyud nga pagpili. Di ta magpadaog ang mga kwartang ipanghatag, dili ta magpadala ang mga impluwensya nila sa atong kinabuhi. Tan-aw nato unsay ilang gihimo para sa atong nasod. Unsa sila ka committed nga mo sumpo niini karong nag-anam na gyud ka kuyanap nga mga sala sa atong nasod, labi na gining terrorism, killings, kaning mga bisyo, graft and corruption, drugas, o mga kaning pagkabakako na sa atong katilingban o pagka-immoral sa kadaghanan nga ila nang ipagarbo ang ilang mga bisyo na kaniadto ikauwaw nato. Kaniadto dakong krimen ang maong butang, pero karon ila nang i-reels sa dihaan ng social media. Duna unta tay mga leaders nga mosumpo ani, apan kana mga leaders nga muralagwa o dili gani ganahan mo hisgot ani, di gani mo condemn ani, ato gyud ang papahuwayon lang usa, kay they are not needed at this time. Mangita tag leaders nga Christ-like. Manindog ta.